Before you watch the video, please hit the subscribe button and the bell icon so you will be updated with the latest video. Mga kaigalan ug mga kaigsunan, kumusta kaninyong tanan? Sa ngalan sa Reliyong PBC, kinasingkasing kami ng mga dapit kanyo sa pagmati sa kataknang kurmanon, mga lagit ng lamdag sa kinabuhi na may magkapagatod sa tao ngadto sa kaluwasan. O kini ang inyong alagad sa kanginan, Evangelista Brother Hermogenes Magarayo, magapanginaot nga nagpapalo na nakamustas sa tagsa ng mga lingkuranan. Banusab sa tagstag sa mga reduce sa sa ingon niya na may magamit ang iyon na sa pagtuon sa mga maturan na itong pagatunan karon. Mga maturan na puro lamang mga nakasulat sa Biblia o kung doon na may mga referensya nga among pagabasahon kana dili ron supakon ang Biblia. O kini nga tulumanon mabati ninyo sa Power Radio, sugo kabuses Power Radio dinhi sa Villanueva. Magsugod kita sa alas 7, mulong tanang doon sa alas 8 sa kagabion o hook up kining programa na to karon sa Kidapawan City sa Teleradyo Ronda FM sa Kidapawan City ug mabati kita sa ubang lugar o dapit diya sa Cotabato o sa ubang dapit diya sa Davao dagingon man sa ubang dapit diya sa Bukidnon ang atong programa mga langit ng lamdag sa kinabuhi. O kita usab kita sa Facebook o sa YouTube ang atong programa. O kini nga tulumanon mabati usab sa Waikurat Radio FM Balingasag magsugod sa alas 8 mulungtad hangtod sa alas 9 sa kagabion o sa Radio Ultra mabati usab magsugod kana alas 10 mulungtad hangtod sa alas 11 sa kabuntagon matag Domingo o sa Teleradyo RPN makita usab o mabati ang programa sa PBC mga langit ng lamdag sa kinabuhi o sa magsugod sa alas 12 lungtad hangtod sa launa sa kahaponon. O ang programa sa PBCM mabati sa 28 ka mga radio station sa Mindanao o sa Visayas. O ginihigayon na karon ikauban pa nato ang uban pang mga ministro. Kumusta kanyo mga higala? Ug mga kaigsunan kini yung alagad sa kanginan Brother Richard Ipidan nga magig-uban sa kataknang tulumanon aron sa pagtuon sa kamatuoran nga mao'y makapahatod kanato ngadto sa kaluwasan ug magpaila pa ang ubang mga ministro. Kumusta usab kaninyo mga kahigalaan ug kaigsunan kini sa binyong alagad sa kahanginan Brother Robert Jan Maturan Impidad nga mausab nga makiguban kaninyo nining takna aron sa pagtuon ug paghatod kaniyo sa kamatuoran ug magpaila pa ang ubang ministro. Kumusta kaninyo mga kahigalan ug mga kaigsunan kini si Brother Jiggy Macarayo magig-uban sa pagtuon sa kamatuoran aron among yato dia kaninyo. Aron dili sa paglanga ihatag ko pa kamo sa uban pang mga ministro. Kumusta kaninyo mga kahigalan ug kaigsunan kini usab si Brother Romy Rama Camus. Tambayayon sa karon kaninyo sa kamatuoran aron makapadangat kanato ngadto sa kaluwasan. O karon magpaila pa ang usa pa ka ministro. Kumusta kaninyo may galan magigsunan kinyong alagad sa kanginan Evangelista Brother Jezreel Macarayo nga moy usa nga makiguban ni takna aron sa pagpadayon mga kaigsunan ibalik ko kamo kang Hermogenes Macarayo sa pagisgot sa tima. Nining higayon na karon mga kahigalaan o mga kaigsunan ang atong pagatun-an ang kabahin mahitungod sa mga butang ug labaw sa tanan sa tanan nga mga spiritual division kung niining panahon na karon asa makaplagan ang mga butang nga angay kabuton sa tao nining panahon na karon nga nahisibo o natakdo sa Biblia. Kini may atong pagadadon nining kagabhion karon. O niadtong miaging Domingo do na may pagwali nato nga pinasahi o karon balik sabta sa Cebuano nga pagkapahayag sa pagwali. Pero ato gyapon nga gahinan sa sunod nga Domingo na sab ang padayuno nato ang gikinahanglan sa mga bag-ong membro nga anaa sa Luzon bisan pa sa Negros o sa uban nga mga bag-ong na membro sa PBCM nga dili sila kaayo makasabot sa Cebuano busa dunay pinasahi nato nga giwali tungod kay ilang request nga ilang sundon ang atong programa pinaagi sab sa pagpasabot ginamit ang Tagalog nga pagwali. O nining higayon na ato sab nga pagadadon ang tema ang kabahin sa kaimportante sa mga butang nga angay kabuton sa tao. Tungod kay ang matag panahon na bahin man ni sa tutulo makadaghan na namo nang nga gipamatud-an
Nabahin sa tutulo, panahon sa Amahan, ug panahon sa Anak, ug panahon sa Espiritu Santo. Ug dili nato na malikayan nga bisan pagani sa atong sa ato ganing hunahunahon nga kita wala ta matao sa panahon diin ang mga alagad sa atong Ginoong Jehova nangalagad, og wala pud ta matao bisan pa sa panahon pa, wala ta kasapon sa panahon nga ang mga apostolis nangalagad sa atong Ginoong Hesukristo. Busa nakapaka-importante sa tao asa nato o asa makaplagan o mahibaw-an sa tao o asa nato makaplagan ang mga butang. Mga butang nga sukad pa sa sinugdan, gikan sa Amahan, ug ingon man sa Anak, ug hangtod na sa Espiritu Santo. Pero kana nga gisulti namo, dili kami makasulti niya na kung dili pa pud nato o wala tay basihanan sa Biblia. Kay base sa gipakanaog ni Master sa dinhi sa mga misyonaryo ug mga misyonarya sa pahina 14 sa numero 9 balaod, ang amo og yung pasikaranan ug ingon man ang among doktrina gipasikad gyud sa Biblia. Sama nini gidili ang pagkiskis sa kilay sa mga babae ug paggamit sa eyebrow, I said kay sopa kinis kabubuton ni Master, ngano nga gidili man kini ni Master aron basupakon ang kabubuton sa Dios. Ug kini atong susihon ug ipasikad sa mga nakasulat sa Biblia kay kini man ang sandiganan sa pagtuo. Tin-aw nga ang gipakanaog ni Master sa mga misyonaryo ug mga misyonarya nga muhimo sa pagmisyon, ang pagsulti bahin sa Espiritu Santo nahisibo sa Biblia. Pero ang sakto nga paghatag og detalye naa sa mga ministro sa PBCM. Og ang mga ministro sa PBCM mao ang magpahayag og magpadayag nga nahisibo diha sa Biblia. Kung maghisguta og mga butang, labi na sa mga spiritual division, karon nga naminaw sa programa diri sa Power Radio Kabuses, Power Radio Villanueva og dinhi dapit sa Kidapawan sa Ronda FM. Kung naminaw ni ining kagabhion, diin nasakop sa usa ka pundok nga spiritual division angay masayran sa tanan. Kung asa gyud ang nahitakdo sa Biblia nga spiritual division sulid nga nagamit sa balaang kasulatan ug naisibo sa balaang kasulatan. Kung maghisguta og mga butang sa Dios, dunay mga butang sa Dios. Diin kanang mga butang, mga tinago, butang nga makita ug butang nga dili makita, ang gigikanan anang tanan mao ang Dios. Unsay prueba ni anak Brad Israel? Ang butang gid nga tinago sa sinugdan Brad Makarayo, tuwa ka na makaplaga nato sa kang Jehova. Ni ang prueba ni ana atong basahon diri nakasulat sa Deuteronomio kapitulo 29 bersikulo 29 giingon sa pagpahayag. Ang mga butang nga tinago iya ni Jehova nga atong Dios, apan ang mga butang nga gipanahayag mao ang ato ug sa atong mga anak. Gihapon aron sa pagatumanon ta ang tanan nga mga pulong niini nga kasuguan. Tin-aw nga sa gibasa nga ang mga butang tinago iya ni Jehova. Busa ko magisguta og mga butang sa daang tugon, sa pinasugdan. Nabasa nato karon sa Biblia bag-o pa lang nga ang mga butang anaa sa atong Ginoong Jehova. Ug niadtong panahona, gumikan kay ang mga butang anaa man sa atong Ginoong Jehova. Ang kayusahan sa tanang mga tao naapod sa atong Ginoong Jehova. Ug didto sila mag-alagad ug maghiusa sa pagsunod sa atong Ginoong Jehova. May prueba ba kita ni anak Brad Romy? May prueba gyud kita Brad Makarayo. Atong pagabasahon prueba dinhi sa nakasulat sa Deuteronomio kapitulo 13 bersikulo 4. Maglakaw kamo sunod kang Jehova nga inyong Dios o kaniya mga hadlo kamo og magabantay sa iyang mga sugo og magasugot sa iyang tingog og kamo magalagad kaniya og managhiusa ngadto kaniya. Busa tin-aw sa gibasa sa nakasulat sa Biblia nga ang mga butang dito sa atong Ginoong Jehova, ang kayusahan sa mga tao naa sa atong Ginoong Jehova, tua sa pagsunod ug sa paglakaw sa atong Ginoo dito sa atong Ginoong Jehova didto maghiusa sa pag-alagad ang mga tao sa unang panahon. Pero ang dakong pangutana, nganong naitungha
ang panahon sa atong Ginoong Kristo. Ug ngano man nga ang mga apostolis sa atong Ginoong Kristo nangalagad man sa atong Ginoong Kristo. Kung doon na may mga butang nga didto sa atong Ginoong Hiuba, ang dakong pangutana, nagpabilin ba ang mga butang didto sa atong Ginoong Hiuba? Ang tubag, wala. Ngano man, tungod kay ang mga butang nga didto sa atong Ginoong Hiuba, gitugyan niya ngadto sa anak nga mao ang atong Ginoong Hesukristo. Basahon ko ang nakasulat sa Biblia sa Mateo kapitulo 11, bersikulo 27 hangtod sa bersikulo 30 ang akong pagabasahon. Ingon ini ang nakasulat sa balaang kasulatan. Ang tanang mga butang gitugyan kanako sa akong amahan. Ug walay nakaila sa anak gawa sa amahan. Ug walay nakaila sa amahan gawa sa anak. Ug kaniya kang kinsa igakahimuot sa anak ang pagpadayag sa amahan. Umari kanako kamong tanan nga nabudlay ug nabukatan ug papahulayon ko kamo. Isangon ninyo ang akong yugo diha kaninyo ug pagtuon kamo gikan kanako kay ako maaghop ug mapaubsanon sa kasing-kasing ug makakaplag kamog pahulay alang sa inyong mga kalag. Kay masayon ang akong yugo ug magaan ang akong luwan. Matinaw sa atong gibasa sa Biblia. Unsay nabasa? Ang tanang mga butang. Balikon ko. Ang tanang mga butang gitugyan sa amahan ngadto sa anak. Diya sa nakasulat sa Mateo kapitulo 28 bersikulo 19, tulo lang sa ngalan sa amahan sa anak ug Espiritu Santo. Ug ang ngalan sa amahan sa Isaiah 64 bersikulo 8, mao si Jehova. Giangkon sa amahan nga yang ngalan Jehova sa Isaiah 42 bersikulo 8. Ug ang ngalan sa anak Hesukristo diya sa nakasulat sa Roma kapitulo 1 bersikulo 4. Busa tinaw nga ang mga butang gitugyan sa amahan nga mao si Jehova didto sa atong Ginoong Hesukristo. Ug sa diha nga ang mga butang didto na sa atong Ginoong Hesukristo, asa na obligado ang tao nga mga lagat ug asa siya dapit magtuon didto na pod sa atong Ginoong Hesukristo. Ngano man gitugyan man sa amahan ang mga butang adto kaniya. So didto na sab ang mga tao magtuon sa atong Ginoong Hesukristo. Ay sato pa katong tanang o nana naay mga butang nga didto sa atong Ginoong Hiuba gitugyan lang sa amahan didto sa atong Ginoong Hesukristo. Ang pangutana susyon sa nato. Unsa man ang mga butang nga gitugyan sa amahan ngadto sa atong Ginoong Hesukristo? Ang tubag mao kana ang kagahom sa langit ug sa yuta. Unsay prueba ni ana Brad Richard nga ang mga butang nga gitugyan sa amahan ngadto sa atong Ginoong Hesukristo mao katong kagahom nga atong mabasa sa Biblia. Aduna kay kagahom nga gihatag sa Ginoong Hesukristo, Brad Macarayo. Gihatag sa amahan ngadto sa atong Ginoong Hesukristo. Oo. Unsay Ato prueba? lang pruibahan din sa Mateo kapitulo 28 bersikulo 18 kinaingon. Og si Jesus miduol og magaingon kanila. Kanako nagahatag ang tanang kagahom sa langit ug sa yuta. Gitinaw sa gibasa atong basahon pagbalik. Matod pa sa atong Ginoong Hesukristo, gitinaw nga matod pa niya ug kanila ug si Jesus miduol ug maingon kanila, kanako gikahatag. O say giingon na, kanako gikahatag ang tanang kagahom sa langit ug sa yuta. Unsang mga butang nga gitugyan sa amahan ngadto sa atong Ginoong Hesukristo? Kagahom sa langit ug sa yuta. Kana mo'y nabasa sa Biblia ang pangutana. Kinira. Sa panahon nga didto sa atong Ginoong Hiuba, do nanay og dili nato ni tinahon karon nining atong pagtuon. Aduna natay mabutangag kalibog ang mga nagsunod. Duha naman didto sa atong Ginoong Hiuba dunay panaghiusa. Tungod kay ang mga butang didto sa atong Ginoong Hiuba. Kung espiritual division ka, siyempre, kung didto ka magbasa sa Deuteronomio 29 bersikulo 29, didto ka mangita sa mga nagsunod sa atong Ginoong Hiuba. Dabe kay ang Biblia ang hulagway sa Biblia
Ang tumong sa Biblia, ganuyon man ka dito sa dapit sa anak, ngano, gitugyan man ang mga butang. Sa amahan, ngadto sa anak. Pag abot na po dito sa anak, dito naman ang mga butang. Siya na po'y mutudlo. Ningon si Kristo, umare kamo kanako, kamong tanan nga nabudlay og nabugatan. Papahulayon ko kamo. Sa ato pa, kung ikaw, spiritual division ka. Doon na nakay, paghunahuna karon dito sa dapit sa atong Ginoo Kristo. Ang pangutana. Dawbe kay ang kahiusahan. Didto man sa atong Ginoong Hiyuba, ang pag-alagad sa mga butang, tinago og sa gikapadayag nga butang pag-abot sa atong Ginoong Hesus Kristo. Asa na ang plano sa Dios nga kayusahan? Ang tubag didto na sa atong Ginoong Kristo. Nagkupot ka magbutang, nasakop ka man sa spiritual division nga grupo. Mutuo man ka sa espiritual nga grupo og nagpasakop ka ni ana og nagdala kag mga butang. Ingon ni ana nga sistema ang atong pagsusi. Kinahanglan magpailalom ka na dito sa atong Ginoo Kristo og kinahanglan nga ikaw nagkupot ka magbutang. Didto ka musunod sa kagustuhan sa Dios, sa laraw sa Dios nga iyang gilaraw diha sa atong Ginoong Hesukristo alang usbon ko alang sa kahiusahan sa mga butang sa langit ug mga butang sa yuta. Unsay prueba ni ana Brad Jan? Ang prueba ni ana Brad Macarayo ato ra masahon diri sa mga taga-Efeso kapitulo 1 bersikulo 9 ug 10. Kay diha sa tanang kaalam ug pagsabot iyang gipahibalo kanato ang tinago mahitungod sa iyang kabubuton, sumala sa iyang maayong tuyo nga gilaraw niya diha kang Kristo. Iyang gipadayag ang maong tuyo ingon nga usa ka laraw nga pagatumanon inig abot sa tukmang panahon, laraw sa paghiusa diha kang Kristo sa tanang mga butang diha sa langit ug mga butang dinhi sa yuta. Busa tin-aw sa nakasulat sa balaang kasulatan, asa dapit ang laraw sa Dios. Gitin-aw nga diha sa kaalam ug pagsabot ang pahibalo mahitungod sa tinago sa kabubuton sa Dios. Ang tuyo nga gilaraw sa Dios diha kang Kristo. Ang tuyo niyang laraw sa Dios diha sa atong Ginoo Kristo nga pagatumanon inig abot sa tukmang panahon. O nana, pag-abot lugar sa atong Ginoo Kristo. Laraw sa paghiusa diha kang Kristo unsa man tong panaghiusa sa tanang mga butang diha sa langit ug mga butang dinhi sa yuta. Or kita na to. Tanan nga mga spiritual division. Kung nagpabilin ka dito sa atong Ginoong Jehova ug wala ka makighiusa sa mga nag-alagad diha sa atong Ginoong Hesukristo, wala ka mahisibo sa kabubuton o laraw sa Dios. Sa iyahang tumong din magkupot kag butang pero kinahanglan magpailalom ka sa laraw sa Dios nga kayusahan diha kang Kristo. So naana unsao man nato sa pagpakabaton o pagkatuman sa kayusahan nga gilaraw sa Dios kung o kabubuton sa Dios kung dili ka mosunod sa kabubuton nga gisulat sa Biblia nga kayusahan diha sa atong Ginoong Hesukristo. Obligado ang tao. Busa sa unang panahon, asa makaplagan ang mga butang didto sa atong Ginoong Hiyuba. Ang kayusahan asa didto sa atong Ginoong Hiyuba. Pag-abot sa tukmang panahon, din ang tuyo sa Dios o kabubuton sa Dios nga gilaraw niya kinahanglan nga maghiusa ta diha sa atong Ginoong Kristo. Nagkupot ka mga butang sa langit o mga butang dinhi sa yuta. Obligado ka nga mutuman sa kabubuton sa Dios. Alang-alang sa kayhusahan diha sa atong Ginoong Hesukristo. O nana, muna'y gitawag na mo nga nabahin sa tulo. Bisan pa sa pagpangalagad nato og nagkuputa, nagsunod ta sa mga butang nga gikan sa amahan og sa anak. Muna'y gingon ang Biblia. Asa ang direksyon nga gihatag sa Biblia adto ta mununot. Ingon ana nga sistema. Murabag tubig nga gikan sa bukid nga diha sa sapa og sa suba.
diin ang tanan, ang direksyon padulong sa ubos. Ingon ana gihapon. Ang direksyon gikan sa amahan sa mga butang kinahanglan musunod ta ug asa ta dapit dadon sa mga nakasulat diya sa Biblia. Sa atong nabasa, asa dapit ang kausahan sa tanang mga butang diha sa atong Ginoong Hesukristo. Pero ang dakong pangutana, nganong nagpamatuod mamong ang stand ninyo na as Espiritu Santo? Pasagdi lang. Ayaw i-off ang inyong dial sa inyong FM karon nga kagabhion dire sa Kaboses Power Radio og diha sa og din hisab sa Runda FM sa Kidapawan para inyong mapaminawan. Ngano nga nagpamatuod mi sa dapit sa Espiritu Santo nga unta nabasa man nga ang tanang laraw sa Dios o kabubuton diha man sa atong Ginoong Kristo maghiusa. Dili man ninyo masabdan og dili ninyo ni padayunan. Kamo pod nga naglantaw sa Facebook inang among hangyo nga inyong humanon ang pagsunod gikan pagsugod namo hangtod kami mahuman kini nga programa aron inyong mapaminawan ug inyong masabtan kamo na ang magdesisyon musabot ba mugdili sa among gipadayag diya kaninyo. Bisan pa sa mga naglantaw sa YouTube. Hangyo namo nga inyong sundan para nga inyong mahibaluan o sa unsang paagi ngano ang istan namo sa pagpamatuod naa sa dapit sa Espiritu Santo. Una, dinhina. Sa nakasulat sa balaang kasulatan, ang tuyo sa Dios, o tumong sa Dios, o kabubuton sa Dios, o laraw, diya sa kayusahan sa atong Ginoong Hehova. Sa atong Ginoong Kristo. Question. Ang dakong pangutana, dakong pangutana, asa man ang kayusahan sa tanang tinawag sa panahon sa atong Ginoong Kristo? Diha sa gitawag og lawas. Unsay prueba ni ana Brad Jiggy? Ato lang basahon diri sa mga taga Colosas kapitulo 3 bersikulo 15. Ug paharia ang kalinaw ni Kristo diha sa inyong mga kasing-kasing. Nga ngadto sa maong kalinaw kamo sa pagkatinuod gipanagtawag diha sa maurang usa ka lawas ug magpapasalamaton kamo. Busa, gitawag ang tanang mga tinawag sa Dios. Asa sila gipahimutang diya sa usa ka lawas. Din ang lawas din diya gipahimutang ang tanang mga tinawag nga gusto silang mutuman sa kabubuton sa Dios. Sa laraw sa Dios nga kayusahan diya sa atong Jesucristo sa mga butang sa langit ug mga butang sa yuta. Tanang spiritual division kinahanglan magpailalom ka sa kagbubuton sa Dios. Din kayusahan dito sa atong Jesucristo. Asa gipahimutang tuwa sila sa usa ka lawas. Ang lawas naman nga gipasabot lawas din ang ulo mo si Kristo og ang lawas gitawag og iglesia. May prueba ba kita ni ana Brad Israel? Doon na Brad Makarayo, ato lang basahon ng pagpuriba niya na sa Kolosas Kapitulo 1, versikulo 18 gingon sa pagpahayag. Siya mao ang ulo sa lawas nga mao ang iglesia. Siya mao ang sinugdan sa mga panganay nga gikan sa nangamatay, aron nga diha sa tanang butang, siya mahimong kinalabuan sa tanan. Busa tinaw nga ang iglesia din diya gipahimutang ang mga tinawag sa atong Ginoong Kristo. Sa ato pa, ang tanang mga espiritual division, usbon ko ang tanang mga espiritual division, di nasakop ang mga tao, nagkupot ka mga butang, mahimo ka lang, nga tinuod nga pagpangalagad mo, kung ang description, nga o ang direksyon, nga gihatag sa Biblia o nasulat sa Biblia, didto ka ni sunod. Dabe kay ang kahusahan didto man gipahimutang sa atong Ginoong Hesukristo didto sa iglesia din siya mao ang ulo. Nganong didto si Kristo gitawag og ulo tungod kay sa og kinsa puning iglesia og unsang iglesia nga mao ang lawas sa unang Korinto 12:27 kamo mao ang lawas ni Kristo. Ug ang matag usa kaninyo bahin niini. Kinsa nang mga bahin sa lawas nga mao ang iglesia diin ang ulo ang atong Jesucristo sa English sa King James Version 1 Corinthians chapter 12 verse 27 giingon, now ye are the body of Christ and members in particular. Busa mga membro sa atong Ginoong Jesucristo ang gitawag og iglesia diin ang ulo mao ang atong Ginoong Jesucristo. Ang pangutana kinira ang atong
susihon. Sa opisyal nga ngalan, Roma 16:16, Iglesia ni Kristo. Ngano, makatarungan, gitawag og Iglesia ni Kristo. Kay ang atong Ginoong Hesukristo mismo, maoy nagtukod sa Iglesia. Diya sa Mateo 16:18, og sultihan ko ikaw nga ikaw mao si Pedro, og sa ibabaw nining bato, pagatukuron ko ang akong Iglesia. Sa diha lang takutob, gitin-aw na, si Kristo ulo sa Iglesia, tungod kay siya ang magtutukod, ug siya ang nagtukod. Sa opisyal nga ngalan, Iglesia ni Kristo. Tanan nga nagkupot og butang. Unsa mang matanga sa butang gikuptan mo, obligado ka sa pag-abot sa tukmang panahon, diin panahon na, nga tumanon ang kabubuton sa Dios sa kayusahan diha sa atong Ginoong Kristo. Nagkupot ka mga butang. Ang tanang mga spiritual division nga mga membro nga nasakop diha sa nagalaing spiritual division, obligado ka nga mga laga dito sa atong Ginoong Kristo. Kana og mangobligar ang tao. Pero og dili, yan na ang problema. Sa unsang paagi nga dili niya gasundon ang gihulagway sa Biblia ug asa ta dakita mga lagad. Ingon ana nga sistema. Karon atong susihon. Naghisgot man tag spiritual division. Unsa man ang paglantaw sa uban sa mga spiritual division o dili man mutuo ang uban sa gitawag og spiritual division, dili bali na sa mga anaa sa spiritual division. Kay ang PBCM sa stand na mo, ni ami sa pagtulunan na gitawag yapon og spiritual nga pagtulunan. Nasa spiritual division gyapon mi. Pero pinasahi sa tanang mga spiritual division tungod kay kini sulid nga ang doktrina namo nasandig sa balaang kasulatan. Gikan sa pagsugod sa pagpasabot, diin kami mopasabot sa bahin sa spiritual. Bisan pa sa mga butang, naisibo sa balaang kasulatan. Kinira ang pangutana nga sistema. Dili bali ug unsay paglantaw sa uban. Dili man sila mutuo sa spiritual division, okay lang. Ngano man. Tungod kay gilatid kana. Gilatid kana sa Philippine Constitution, sa Bill of Rights Article 3, Section 4 ug Section 5, doon na tayo freedom of speech o doon na tayo freedom of religion. Busa, unsa man ang isulti sa uban bahin sa spiritual division, okay lang. Tungod kay ila man ang prinsipyo o baruganan. Pero katungod po sa mga spiritual division sa pagpadayag o sa pagpahayag. Aron nga masabtan ang stand, unsa o ngano nga dunay espiritual. Ngano bisan pa ang atong Ginoong Kristo. Kadtong mga katawhan o mga tinunan sa atong Ginoong Kristo nga mga tinawag nga nahimutang sa Iglesia ni Kristo. Nga naa sa Biblia, mga apostol o ang uban nga mga kauban nila, si Pedro, naglitok bahin sa espiritual. Unsay prueba niya na nga naglitok si Apostol Pedro sa spiritual, Brad Rumi. Ato lang basahon, Brad Makarayo, dinhi sa bag-ong kalibutang hubad. Dinhi sa nakasulat sa unang Pedro, Kapitulo 2, versikulo 4 hangtod sa 5. Sa nagaduol kamo kaniya, sa magngadto sa usa ka buhing bato, sinalikway tinuod sa mga tao apan pinili bililhon sa Dios. Kamo usab ingong buhing mga bato gitukod nga usa ka espiritual nga balay alang sa katuyuan sa usa ka balaang pagkasakerdute aron magtanyag og espiritual nga mga halad nga dalawaton sa Dios pinaagi kang Hesukristo. Busa tinaw kanang giingon nga sa nagaduol kamo o nas bersikulo 2 ingon nga mga buhing bato o naigiingon sa Biblia sa bersikulo 5 kamo usab ingong buhing mga bato gitukod nga usa ka espiritual balay sa ato pa gitukod nga usa ka espiritual nga balay. Kinsa sila katong giingog kamo ingon nga mga buhing bato. Kinsa nang kamo gi-address nagibasa ka ganiha sa nakasulat sa unang Korinto 12:27. Kamo mao ang lawas ni Kristo. Nigawas ang kamo.
Gilitok po ni Apostol Pablo, nga ni Apostol Pedro, kamo ingon nga mga buhing bato, nga gitukod, nga usa ka espiritual nga balay. Unsa ba ning gitawag og balay? Mao kana ang gitawag og iglesia. Unsay prueba ni anak Brad Richard? Ato lang pagkapribahan, Brad Makarayo din sa unang Timoteo 3, kapitulo 3, versikulo 15, ginaingon sa pagpahayag sa Biblia. Kung malangan man ugaling ako, ikaw na'y mahibalo sa naunsaon sa paggawi diha sa sulod sa imong panimalay sa Dios og nga mao ang iglesia sa buhi nga Dios og ang haligi og panalipod sa kamatuoran. Busa tinaw sa nakasulat sa Biblia unsa detong espiritual nga balay. Ang balay mao kana ang gitawag ikaw mahibalo unsaon paggawi diya sa sulod sa panimalay sa Dios nga mao ang iglesia sa buhi nga Dios. Unsa man ang iglesia? Iglesia nga gitukod sa atong Ginoong Kristo gitawag og iglesia ni Kristo. Unsa sila? Gitawag og espiritual nga balay. Unsa bang balay? Iglesia. Gitukod ang iglesia usa ka espiritual. Busa mo na giingon namo. Balikon ko. Unsa may paglantaw sa uban sa espiritual division. Mutuo man ka sa espiritual division o dili, basta ang nakasulat sa Biblia. Sila nga mga tinunan sa atong Ginoong Kristo naglitok og espiritual. Og sila, matod pa ni Pedro sila, usa ka espiritual nga balay. Din ang balay, iglesia sa buhi nga Dios. O iglesia ni Kristo sa atong nabasa nga nakasulat sa balaang kasulatan. O nana, ang dakong pangutana, kinira. Ang katong gitawag kamo nga gitukod nga usa ka espiritual nga balay. Ang gitukod ni Kristo balay iglesia. Unsa man to? Og sultian ko ikaw nga ikaw mo si Pedro og sa ibabaw ni nimbato pagatukuron ko ang akong iglesia. Gitukod ingon nga usa ka balay. Kinsa sila? Ingon nga mga buhing bato sa atong nabasa nga nakasulat sa balaang kasulatan. Karon, kung basahon sa balaang kasulatan, ang mga tinun-an ni Kristo, gitawag man to sila og kining ingon nga mga buhing bato. Ang ato naman pong Ginoong Hesukristo di nagtukod kanila o nagtukod sa iglesia. Unsa pod ang atong Ginoong Hesukristo? Gitawag pod siya dakong bato ang atong Ginoong Hesukristo. O si Kristo espiritual ang gipahayag ni apostol nga si Pablo. Unsay prueba ni ana Brad Jan? Ang prueba ni ana Brad Makarayo ato ang basahon diri sa New World Translation diri sa unang Korinto kapitulo 10 bersikulo 4. Ug ang tanan nanginom sa samang espiritual nga ilimnon kay sila tig-imnanan gikan sa espiritual nga dakong bato nga nagsunod kini kanila. Ug kanang dakong bato mao si Kristo. No, busa giingon kay sila tig-imnanan gikan sa espiritual nga dakong bato. Asa sila tig-imnanan? Sa dakong bato nga nagsunod kanila, dakong bato ha. Og kanang dakong bato mao si Kristo. Unsay giingon? Tig-imnanan sa gikan sa espiritual nga dakong bato. O katong dakong bato gitawag espiritual. Nganong atong Jesucristo dakong bato tungod kay ang iya pong mga tinun-an gitawag pog mga bato, so dili sila kalibil sa atong Ginoong Jesucristo ingon nga dakong bato. O, busa sila mga tinun-an, labaw ang atong Ginoong Jesucristo o ang atong Ginoong Jesucristo dakong bato nga espiritual. Kinsa ang labaw sa mga espiritual nga gipadayag sa atong sa panahon sa mga apostolis? Ang atong Ginoong Jesucristo. Kung wala pa sila magtuo sa espiritual, ang mga apostol sa atong Ginoong Kristo, nganong naidayag o nganong nabasa nato sa Biblia. Busa, sa tanang mga espiritual division, sa panahon sa atong Ginoong Kristo, diin nakikuban ang atong Ginoong Kristo. Sa misyon sa mga apostolis, obligado ang tao nga mudawat og mutuo ka sa gipadayag sa mga apostolis. Din ang kayhusahan
naa sa atong Ginoong Hesus Kristo. Kay kana mo'y kabubuton sa Dios sa panahon diin ang mga butang didto pa sa atong Ginoong Hesus Kristo. Busa, kung ang PBCM nagpamatuod sa spiritual division, kung unsa may paglantaw sa uban, di man mutuo sa spiritual division, huna-huna kinsa ang unang wala matuuhi, mao ang mga apostol sa atong Hesus Kristo ug ang Biblia. Ngano? Tungod kay Biblia ang nagpahayag. Mga apostolis mao'y nagpahayag ni ana. Ang dakong pangutana, kung diha man sa atong Ginoong Kristo, kamo na'y nagpasabot nga ang PBCM, dili mao ang gitumbok, tungod kay ang gipahayag o diha kagibasa ninyo, diha man ang kayusahan sa atong Ginoong Kristo sa tanang mga spiritual division. Anda kong pangutana, hain man mo mulugar ang PBCM, basig doon mo abot nga mga pangutana. Diha sa mga nagsunod sa Facebook, naglantaw karon og sa YouTube, og naminaw sa Kabuses Power Radio, og naminaw sa Ronda FM sa Kidapawan. Moingon, na sa ilang hunahunang pangutana, asa man mo lugar ang PBCM, nga mugawas nga tinuod ni, nga kini spiritual division, nga naaman ang spiritual division, nga naaman sa atong Ginoong Hesus Kristo, o mismo pa, ang mga apostolis atong Hesus Kristo naglitok, pero naa kanila ang pangutana. Kinira. Tanaw na to ngano nga tinuod nga ang atong Ginoong Kristo didto ang kayusahan sa tanang spiritual division tungod kay siya ang gitudlo o siya ang katumanan sa anak. Didto gitugyan ang tanang mga butang. Kung mangutana mo, asa dapit ang PBCM mo lugar o ngano nga nag-explikar mi tungod kay katong mga butang. Usbon ko, katong mga butang nga gitugyan sa amahan diha sa atong Ginoong Kristo, kuhaon na po to sa Espiritu Santo. O katong mga butang nga kuhaon sa Espiritu Santo gikan sa atong Hesus Kristo, mautong mga butang nga gikayhusahan sa daan pang panahon pa din nangalagad ang mga tao dito sa atong Ginoong Jehova. Unsay prueba ni ana kung basahon ta ang Biblia, Brad Jiggy? Ang prueba niya na Brad Macarayo to lang basahon sa Juan kapitulo 16 bersikulo 13, 14 ug 15. Inigabot sa espiritu sa kamatuoran, kini siya mao ang magatultol kaninyo ngadto sa tibuok nga kamatuoran. Kay siya magasulti sa iyang kinaugalingong pagbulutan, hinunua ang iyang madungog mao ang iyang igasulti ug ang mga butang nga umalabot iyang igatug-an kaninyo. Siya magapasidungog kanako kay siya magakuha man sa mga butang nga ania kanako. ug iyang igasugilon kini kaninyo. Ang tanang ginahuptan sa amahan kini ako, mao man gani nga giingon ko nga siya magakuha sa mga butang nga ania kanako ug iyang igasugilon kini kaninyo. Busa ang tanang mga butang asa na, tuwa na sa ato na sa Espiritu Santo. Pangutana kinsay nagsulti? Ang atong Ginoong Kristo, pangutana. Ikaw nga nagkupot sa imong sa mga butang karon. Kung nagtuo ka, nasakop ka sa spiritual division. Anda kong pangutana. Nakaabot ka ba sa pagpangalagad sa Espiritu Santo? Dindiha gitugyan ang diha na pod na naitumong o diha na pod nakuptan sa Espiritu Santo ang mga butang. Kana mga butang nga mao nang gitugyan samahan dito sa atong Ginoong Kristo ug kuhaon sa Espiritu Santo ug ang Espiritu Santo na pod mao ang magtudlo. Siya mao ang magtultol sa tao. Mao bitaw nga pag-abot sa atong Ginoong Kristo, nag-ingon siya sa didto pa kaniya ang mga butang. Nga gitugyan sa amahan ang butang dito kaniya, umari kamo kanako, kamong tanan nga nabudlayg na bugatan. Pagtuon kamo gikan kanako. Bugat man ang pagpangita ug asa man ang mga butang. Basta paminawan lang ang nakasulat sa balaang kasulatan ug unsa asa ang direksyon. Din kita mga lagad didto gid kaganuyon sa kayusahan din mo'y gitudlo sa balaang kasulatan. Naara na ang tao. Ug mununot ba siya? Sa dagan, sa kamatuuran, nga gilatid sa balaang kasulatan aron kita muuban, din kita musangko. Dito sa dapit sa Espiritu Santo, din mao ang magkupot sa mga butang, nga gikan sa atong Ginoong Kristo gikan sa amahan. Ana ra nga sistema. Tanawa ra gud ang direksyon sa tubig. Gagmayng sapa ug dagkong sapa asa padulo. Di ba sa ubos? Patag. Asa ang sangkuan? Dagat ra gyud gihapon. Busa ang direksyon sa tubig di nagpaingon sa dagat.
Kung ang direksyon pos mga kamaturan, mga kapitulo, bersikulo, bahin sa pag-explikar sa spiritual division o sa mga butang nga gikuptan, sa tanang mga spiritual division, musangko gyud ka dito sa Espiritu Santo. Musugot og sa dili ang tao. Mao ginay tinuod. Kay maunay nakasulat sa Biblia. Saon taman? Mao manay nakasulat. Igo ra man amo nang gibasa. Igo ra pon ming nagsunod sa dagan, sa kamaturan nga gilatid sa Biblia din kita musangko sa Espiritu Santo. Laktod pagkaistorya, nagkupot man tag mga butang paningkamuti nga katong mga butang naa sa Espiritu Santo. Ara ninyo, mga kaigalaan nga nagsunod sa ang programa. Inyo bang dili ba paminaw o inyo bang ipalabay sa pikas dunggan ang inyong nabati nga among giexplicar? Wala na may tulubagon inikabot sa panahon. Kung dili mo makakabot sa matuod nga mga butang, di naa nagikuptan sa Espiritu Santo. Inana ra, mga kahigalaan nga nagsunod sa among programa. Basta, ang kabubuton sa Dios, maura ni, ang amo na ningkamot mi sa pag-explikar, aron matuman na mo, ang kabubuton sa amahan o sa anak din sila, nagkahiusa diya sa Espiritu Santo. May mabasa ba kita, Brad Israel? Nga doon ay panaghiusa, diha sa Espiritu Santo, diin nagkahiusa ang amahan o ang anak. Na Brad Makarayo, ilagi na pinag-gipag-usahan Brad Makarayo. Atong probahan rin sa Biblia sa Kristuanong Katilingban sa Mateo Kapitulo 6 yang putnot giingon sa pagpahayag. Buot mohatag ang amahan sa iyang kabalaan o kalipay sa iyang mga anak. Buot siyang mubugkos nato sa iyang ngalan arong mahiusa taniya sa mga ang amahan ug anak nahiusa sa Espiritu Santo. Busa nahiusa ang amahan ug ang anak ng Espiritu Santo. Nagkaiusa sila nga ipadala ang Espiritu Santo sa kalibutan puli sa atong Ginoong Hesukristo. May prueba ba kita na, Brad Rumi? May prueba gyud Brad Makarayo. Katong basahon nga libro kiniyang pulong sa Dios dinhi sa Juan sa iyang kapitulo 14 sa iyang bersikulo 25 hangtod sa 26. Kining mga butanga gisulti ko ng daan kaninyo. Samtang kauban pa ninyo ako apan kung makagikan ako ang magdadasig nga mao ang Espiritu Santo, mao ang ipadala sa amahan. Puli kanako. Siya ang magtudlo kaninyo sa tanan nga mga butang o magapahinumdum kaninyo sa tanan nga akong giingon kaninyo. Busa, dili na kami. Mao ang nagtugan o nagpahayag ana ang atong Ginoong Hesukristo mismo. Mao ay nagsulti o nagpahayag nga ang Espiritu Santo magtudlo sa tanang mga butang. Ngano? Siya na ang magkuha sa mga butang didto sa atong Ginoong Hesukristo nga kana mga butang nga gikan sa amahan. Pag-abot sa Espiritu Santo, diin siya ipadala puli sa atong Ginoong Hesukristo. Ang iyang buhaton, magtudlo siya sa mga tao bahin sa mga butang. Ngano? Tungod kay siya ang nagkuha sa mga butang didto sa atong Ginoong Hesukristo kana mga butang nga gikan sa amahan. O na, kinsa ni nag-ingon nga didto ta magtuon sa Espiritu Santo? Walay lain ang atong Ginoong Hesukristo. Munang kami, pugson manamo ang among kaugalingon. Din kami dili mo alagad o dili kami magwali sa Espiritu Santo. Ang hunahuna o kasing-kasing namo nakatumong sa dagan sa kamatuoran nga kabubuton sa Dios aron kita ihatod aron mailalom sa pagtudlo sa Espiritu Santo, pilit ming mutuman. Ngano? Tungod kay maunay kamatuoran nga gilatid sa balaang kasulatan. Huna-huna, kamo nga mga spiritual division nga nagkupot sa mga butang. Ang dakong pangutana, nailalom ba mo sa pagtudlo sa Espiritu Santo o nailalom mo sa pagtudlo nga wala ikawali nga Espiritu Santo? Hinuktukin ninyo sa makadagan. Kamo nga nagkupot sa mga butang karon, nasayod kami nga daghan ang mga nagkupot sa mga butang. Nga naa sa spiritual division. Ang doktrina ba nga gitudlo diin nakuptan ang mga butang gikan ba sa Dios nga Espiritu Santo? O kana, mo'y among ipahinukto kaninyo. Nasayod kami nga daghan ang mga anaa na sakop sa spiritual division. Wala kami mag-ingon ug unsa man ang pagtulo ang inyong grupo nga napasakupan. Ang amo lamang nga anaa kabahin kamo sa mga spiritual division
nga naa nagtuo parihas ta sa pagtuo sa spiritual division. Pero ang kalainan lang nato, tali kanamo og kaninyo tungod kay kami ang stand naa sa nagsunod sa nunot sa kamatuoran nga kabubuton sa amahan ug sa anak din mahiusa ta diha sa Espiritu Santo amo man na karong ipadayag sa unahan. Pero ato sang susihon sa nakasulat sa balaang kasulatan, ang Espiritu Santo siya mao magtudlo sa butang. Ang dakong pangutana, unsa kabililhon? Osbon ko, unsa kabililhon? Gun ang tanang mga spiritual division magpailalom ka sa dapit sa Espiritu Santo. Dako ug makuha ang tao. Dakog pabor nganuman. Tungod kay ang Amahan nagpadala sa Espiritu Santo. Ug ang Espiritu Santo siya mao ang gipahayag sa atong Ginoong Kristo nga ipadala dinis kalibutan, ug ang Espiritu Santo gipaila sa atong Ginoong Kristo nga manluluwas. Litra por litra mabasa sa Biblia. Bradyan, niya nata sa pagpruiba. Tinuod bang atong giingon nga ang atong Ginoong Kristo mismo, akong balikon, mismo si Kristo ang nag-ingon nga ang Espiritu Santo manluluwas? Naa ba? Naagid ka na, Brad Makarayo. O ang prueba niya na ato ramasahon diri sa The Passion Translation, John chapter 14 verse 15 to 17. Loving me empower you to obey my command, and I will ask the Father, and he will give you another Savior, the Holy Spirit of truth, who will be to you a friend just like me, and he will never leave you. The world will not receive him because they can say him or know him, but you know him intimately because he remains with you and will live inside you. Kung sa ato pa, sa Cebuano nga paghubad, ang paghigugma kanako naghatag kanimo gahom sa pagtuman sa akong sugo, ag ako mangayo sa Amahan, ug siya maghatag kaninyo og laing mangluluwas, ang Espiritu Santo sa kamatuoran. Bahalag di lang tataman, Brad Makarayo, tinaw og litra por litra gyud nga ang Espiritu Santo manluluwas. Muna among giingon. Unsay pabor ug unsa kabililhon ang pagpangalagad sa mga ang pagpailalom sa pagtudlo sa Espiritu Santo, bililhon. Tungod kay ang Espiritu Santo nga mutudlo, siya pod ang gitudlo sa atong Ginoong Kristo nga kanang Espiritu Santo, lain nga manluluwas nga gipadala sa Amahan diri sa kalibutan, ug dili lamang kay ang Amahan mo'y nagpadala, mismo pa ang atong Ginoong Kristo. Kung basahon diya sa ang pulong sa Dios, unsay prueba ni ana Brad Richard nga kung basahon sa ang pulong sa Dios nga translation, bisan pa ang atong Ginoong Kristo migawas sa iyang baba nga usas siya nagpadala sa Espiritu Santo. Aduna gid nato mabasa dinhi sa ang pulong sa Dios, Brad Makarayo. Dinhi sa Juan kapitulo 15 bersikulo 16 ginaingon sa pagpahayag. Miingon dayon si Jesus kanila, ipadala ko kaninyo ang Espiritu Santo gikan sa Amahan, siya mao ang magdadasig ug siya usab ang magtudlo sa kamatuoran, ug kung moabot na siya, musulti siya og mahitungod kanako. Busa sa nakasulat sa Biblia, magtudlo ang Espiritu Santo pag abot niya sa kamatuoran. Ang Espiritu Santo gipadala sa atong Ginoong Kristo. Kinsay nagpadala? Amahan ug bisan pa ang Kristo mo'y usa nga nagpadala sa Espiritu Santo. Ngano nagkayusa sila? Para ang kalibutan mapadad-an ug manluluwas nga mao ang Espiritu Santo magtudlo sa tanang mga butang. Ang dakong pangutana kinira, kung pananglitan nag-explicar man ang PBCM, naay pangutana. Naay makaabot sa mga pangutana karon sa unahuna nga naminaw sa atong programa o nagsudog sa Facebook, sa YouTube. Makapamatuod ba mo nga PBCM nga dunay pagpangalaga diya sa Espiritu Santo? O, na may pagpangalaga nagiusa sila dito sa Amahan. Pero sa diyang gitugyan ng mga butang, dito na po ang kayusahan sa pagpangalagad, tuan na po sa atong Ginoong Kristo. Pero karon kay doon na may Espiritu Santo, nag-ingon na mong tulo kamatang sa pagpangalagad, o tulo pod kamatang sa mga butang, diin diha ang mga nagkupot sa butang, magpailalom ka, tulo kahugna sa panahon. Ang pangutana, unsaon pagpamatuod ninyo? Kung unsaon ang pagpamatuod, pinagis Biblia. Kung doon na pagipangutana, ngano, makapamatuod ba ang PBCM? Nga dunay pagpangalaga diya sa Espiritu Santo, makapamatuod. Unsay prueba ni anak Brad Israel?
Nayang puriba niya na Brad Magarayo atong basahon diri sa nakasulat sa Roma Kapitulo 7, versikulo 6 gingon sa pagpahayag sa balaang kasulatan. Gingon niini ang atong mabasa. Apan gipahigawas na kita karon gikan sa kasuguan. Mga patay na kita ngadto sa nagulipon kanato aron mag-aalagad kita diya sa bag-ong kinabuhi sa espiritu ug dili sa ilalom nga karaang kalagdaan nga giingon sa pagpahayag. Kaya ang sinulat nga kalagdaan. Oh. Sige. Kung unsa kining diha kita mag-alagad, bagos mag-alagad kita sa bagong pag-alagad sa espiritu. Kung unsa kining espiritu, mao kini ang Espiritu Santo. Kung atong basahon kana sa maura gyapong sitas, pero ang Biblia nga atong basahon mao ang pulong sa Dios. Gitinaw nga ang pagpangalagad karong panahon na diha sa Espiritu Santo. Gingon sa pagpahayag, ingon ini atong mabasa. Apan karon tungod sa atong paghiusa sa kamatayon ni Kristo, luwas na kita sa kasuguan nga nagulipon kanato ang atong pag-alagad sa Dios karon sumala sa bag-ong kinabuhi nga resulta sa atong pagsunod sa Espiritu Santo ug dili sa kaning pagkinabuhi nga resulta sa atong pagsunod sa kasuguan. Busa tin-aw sa nakasulat sa balaang kasulatan nga panaghiusa sa bag-ong pag-alagad diya sa Espiritu Santo. Asa na ang kayusahan sa pag-alagad diya na sa Espiritu Santo. Asa ang mga butang makaplagan ang matuod nga pagpangalagad din Dios ang maghatag sa mga butang diha na sa asa sa Espiritu Santo sa nakasulat sa balaang kasulatan. Kana mao ang pruiba nga ang tanang mga espiritual division pagdili ka magpailalom sa pagpangalagad sa Espiritu Santo dili pa ka nakadumdum o nakatultol sa husto nga pagpangalagad sa spiritual division. Buti pasabot. Mao bitaw hinungdan nga istan namo ni Amis PBC. Tungod kay ang direksyon sa Biblia sa tanang mga spiritual division adto ang ganoy, adto ang dagan, paingon sa ubos, ug butang ta paingon sa ubos, patag. Dito paingon sa pagpangalagad sa Espiritu Santo. Diin magbag-o ta sa pagpangalagad sa Espiritu Santo. Nganong giingog bag-o? Tungod kay dunanay mga nag-una nga mga spiritual division nga nagkupot sa mga butang daan pa sa panahon sa amahan og sa anak. Din nagkupot silang mga butang pero sila naisakop sa pagtulunan nga gitukod ni Kristo gitawag og espiritual. Diin sa pag-abot pod magbag-o sa pag-alagad ngano duna may nag-una. Asa ang kabag-uhan naas ikatulong pagpangalagad. Asa naa sa dapit sa Espiritu Santo. Igo lang may nagpadayag kaninyo o naghatag og dalan kaninyo. Unsaon ninyo pagsubay ang kabubuton sa Dios nga musangkuta didto sa kagustuhan o kabubuton sa Dios nga mga lagad ang tao sa kayusahan sa mga butang sa langit o mga butang sa yuta diha gyud sa Espiritu Santo sa pagkakaron. Kumaingon taa muraman pod og sa gipadayag ni Apostol Pablo ang kayusahan. Kinsay nag-explikar sa Episo? Di ba si Pablo? Kinsa man di ay ang mupadayag sa mabita namong giingon ng istan na mo na si Espiritu Santo. Kami mo explikar asang kayusahan. Basta kay tinuod na ngano man kinira. Kinsay nagpadala sa Espiritu Santo, di ba amahan? Kinsay usa nga nagpadala? Ang anak. Ang pangutana. Ang mga butang asa gikan, di ba sa amahan ug sa anak? Pag naa sa Espiritu Santo asa mang mga butanga, alisod pod. Ug dili na mapamatud-an ug dili nato na masabtan nga ang mga butang naa sa Espiritu Santo. Nga, maoro na siya. Ang nakasulat sa balaang kasulatan nga among gipadayag kadinyo. Walay ko kaulaw. Din bisan pa sa matang sa pag-ampo sa tanan nga nangakabig. Sa Luzon, diya dapit sa Negros, o sa ubang dapit nga parte sa Pilipinas, o diya sa Kidapawan, o diya sa Cotabato. Sa Bukidnon nga dapit, o sa tanan nga mga area. Diin sila misulod sa pagtulon ang PBC. Wa sila masayop sa pagdawat sa pag-ampo. Diin diha napahinungod sa Espiritu Santo tungod kay may pag-ampo diha sa Espiritu Santo sa prueba ni anak Brad Jiggy. Ang prueba niya na Brad Makarayo ato lang basahon sa Judas Kapitulo 1 versikulo 20. Apan kamo mga hinigugma, kinahanglan man nagtubo diha sa inyong balaan o yamot. Mag-ampo kamo diha sa Espiritu Santo. Busa diha mag-ampo sa Espiritu Santo ang mga tao busa makatarungan nun ingon ana nga sistema.
Busa pag abot naman ni ana ngano nga ipadala ang Espiritu Santo diri sa kalibutan, dako kana nga kabulahan ang pagpakalagad sa Espiritu Santo ngano dunay dakong palaabuton nga musulod sa kalibutan nga dakong kasakitan. Sa prueba ni ana Brad Rumi. Ang prueba niya na Brad Macrayo atong basahon din sa nakasulat sa Mateo sa kapitulo 24 bersikulo 21. Kay unya moabot ang dakong kasakitan nga ang ingon wala pa mahitabo sukad sa sinugdan sa kalibutan hangtod karon og dili na mahitabo pa. Busa, dunay dakong kasakitan nga maabot. Pag abot sa dakong kasakitan, ang may tabo sa tao, malaglag ang mga tao, ug ingon man ang mga butang sa prueba ni anak Brad Jiggy. Sa nakasulat sa balaang kasulatan, gitinaw sa Biblia. Sa palihog pagbasa Brad Jiggy sa basahon sa Sifanias, sa nakasulat sa balaang kasulatan nga sa pagpahayag sa Sifanias kapitulo 1 bersikulo 2 ug 3. Palihog ko pagbasa sa nakasulat sa balaang kasulatan. Kay para nga atong basa sa nakasulat sa balaang kasulatan sa kapitulo 1 bersikulo 2 ug 3. Niya ang nagkaingon Brad Macarayo. Miingon ang Ginoo, laglagon ko sa hingpit ang tanang anaa sa kalibutan. Ang mga tao, ang mga mananap, apil na ang mga langgam ug ang mga isda, laglagon ko ang mga butang na nagatukmod sa mga tao sa pagpakasala. Ingon man ang mga makasasala, puuhon ko. Gayod ang tanang mga tao sa kalibutan, ako ang Ginoo, ang nagaingon niini. Busa sa nakasulat sa Biblia, inig-abot anang panahona, bisan pa ang mga tao nga anaa sa kagahom o ingon man munay giingon sa balaang kasulatan dinhi sa nakasulat sa Biblia naa sa pagtiyabaw. Niya sa nakasulat sa Sifanias sa kapitulo sa kabanata 1 at sa talatang 14, ang dakilang kaarawan ng Panginoon ay malapit na at nagmamadaling mainam sa makatuwid bagay. Ang tinig ng kaarawan ng Panginoon, ang makapangyarihang tao ay sumisigaw roon ng kalagim-lagim. Maliwanag sa binasa nating talata sa Biblia, kahit ng makapangyarihang tao, sumisigaw sa kalagim-lagim sa nabasa sa Biblia. Sa talatang 18, kahit ang kanilang pilak o ang kanilang ginto man ay hindi makapagliligtas sa kanila sa kaarawan ng kapuutan ng Panginoon, kundi ang buong lupain ay masusupok sa pamamagitan ng apoy ng kaniyang panibnibugho, sapagkat wawakasan niya, isang kakilakilabot na wakas nilang lahat na nagsisitahan sa lupain. Maliwanag sa binasa nating talata, kahit na ang kanilang pilak o ginto man ay hindi makapagliligtas sa kanila. Pagdating sa sinabi, sa binasa natin sa Biblia, wawakasan sa Panginoong Diyos sa isang kakilakilabot na wakas sa lahat na nagsisitahan sa lupain. Busa, tinaw, mga nagsunod sa among programa, kahit na ang mga tao, bisan pang mga tao nga naa sa kagahom, musyagit og mutiabaw sila. Ingon niya na, naa sila sa kalisang tungod sa giingog, wakas sa buong daigdig nga nabasa nato sa Biblia. Kanara, ang atong nabasa nga nakasulat sa balaang kasulatan. Busa, walay lain, nga giingon nga kalaglagan sa Isaiah 24:3, kama 6, o sa bugna 11:14, ang tunglom sunog sa yuta, mao kana ang gitawag. O ikatulong tunglo, o sa bugna sa Isaiah 42, versikulo 25, mao nang kusog sa gubat. Pag-abot sa ikatulong gubat sa kalibutan, kay ang kalaglagan o ang dakong kasakitan katulong gubat sa kalibutan man, walay lain nga kasiguruhan sa tao. Sa Job 5:20,
kagahom sa espada nga mong pulong sa Dios nga itudlo sa Espiritu Santo diha sa Efeso 6:17. Wala naman kami oras mga kaigalan ug mga kaigsunan. Among gipanghinaot nga nasabtan na makamaturan nga among ginapagpadangat diha kanino. Sa tanan nga mga spiritual division, ang kayusahan naa sa pagpangalagad sa Espiritu Santo. Sa ngalan na lang sa balang magtutudlo, Divine Master Tomas Yo Sr. ug sa ngalan sa Executive Vice President, Reverend Charlie Eugenio, kining inyong alagad sa kanginan Evangelista Brother Hermogenes Macarayo ug uban usab sa akong kauban nga mga ministro. Kiniusab yung alagad sa kanginan, Brother Richard Ipidad. Kinusab si Brother Robert John Maturan ng Piedad. Kiniusab si Brother Jiggy Macarayo. Iniusab si Brother Romirama Camus. Kiniusab si Brother Gisrel Macarayo kami mingon sa samang takna ug samang istasyon. Daghang salamat sa inyong pagpaminaw mayang gabi kanatong tanan.